Ni ako sa akong garden ka mga nice people ug kuan ko andam og saging og mais ug sigasag ko og kalayo kay magsugba ko karon og mais og saging. So mauna na ka nice people, ako nang gitakaang ang mais. Upat ra na kabuo kay labihang mahala ang mais. Tag 170 pesos ang tulo ka kilo. Diya ang akong gipalit nga saging dito sa silingan, mga 60 pesos sad ang akong gipalit. So akong gisugbatanan. So hello. Ay. Ismail. Nga to na dong isay nga to. Dito sa kahoy isay. Anong dugay man ka? Ha? Inom pagtubig. Nang inom pagtubig. Samtang nakatakaang na ang atong saging og mais, nagpatabang po ko ni Raquel og ni Cody pag-arsa ing atong sin. Mao na kining akong bunso maasahan jud ni sa tanang panahon ning arsa-arsa o tanawa. Wala pinaspasay o. Kay di po na ho kaya kung ako ra ang mag-inarsahon ana. So ahong gibutang dire ibabaw sa budiga sa sian. So sunod ang among giarsa mao ang screen. Mao na mao ni ang kining akong bunso masugo gajud ni naho og nay mga arsahonon. Pasalamat gajud kuning akong bunso. Kay di gajud na mo balibad og nay arsahonon. Maasahan sa tanang panahon. So mao na ni amo nang akong gisugo ang akong anak nga kinamanghuran nga kinahanglan magkuan pud siya din kanang mag-ukay-ukay sa among sinugba kay gipanggutom na human og arsa sa sin ug sa screen na kinahanglan tudloan jud nato kung unsaon pag-survive or mga survival skills para makasabot sila. Kung wa sila kaldero kinahanglan makatigo sila nga unsaon pagluto sa saging o mais. So mauna na hapit na maluto ang atong saging. Ako nang arsa ako nang naluto na ang atong saging. Ako nang gihaon kay aron magsugod nami og kaon. Nagguwa na ang kahumot sa sinugba nga saging. Na ako nang gipakpakan ka mga nice kupol arang lamian na sa saging nga sinugba. Pagkalami aga jud kuan pas kainit. Mauna na. Nakakaon nami. Na akong gipangutan ang akong anak ko. Unsay kalahian sa dinungag og sinugba. Ja okay ra man kuno. Maura man gihapon kuno saging ang pagkaluto. Kapag akong usa ka anak nga kinamagwangan si Haki. Sige lang magyapon ng tando-tando, Ismail, tando-tando. Okay lang gihapon ko. Mauro dyan na. Di ana ang atong kuan, atong nagipakpakan ang atong mais. Kay aron madangdang na sa kayo, aron masakto na og kaluto. Gadto pud silang gipakita nga ing ana ang pagmaniobra. So atong gibutangan og stick ang tumoy kay para dili punta mapaso. Mao punay atong kanang hawidtan inig bali-bali. Mao na init pa man so na lamang kuan sa buo or sa kutsilyo ahong kikat na lamang wa na lang mao na. So napay upat ka buok ng akong sugba. Kay aron magdungan na sila og kaluto. Excited na may mga una. Hapit na maluto. Kay human na og kahurot og kaon ang saging kay maumay na una og luto. So mao na ni ka nice people, naglisod na ang atong kayo. Kay paluwar man ang atong kayo lagi, ang atong sugnod, paluwar man ang atong sugnod ka mga nice people. Medyo nagsiga-siga, nagaginod, uron sa pabadinhaa. Katarang mga anak nagkinaon na sa saging nga naluto na. Uy, naunsa magahong naong. Mura magnahimo na kong iring. Uy, naamang ko'y lipstick sa akong kuan ganang sa akong simod. Wa naman ko kabantay nga na day takuling akong simod. Ay, sus, Ginoo ko.
Mauna sila. O, di ba? Aligre. Nindot. Balik-balikan ang nakaraan. Nindot paminahon nga. O, nahala. Naluto na ang atong mais. O, mauna na. O, nalagi. Yalimutan ako. Pero naunsa naman ang ahong naong bura na mag-iring na may takuling. O, nahantanawa na itakuling nga ahong simod. O, ako nang gitilawan kung naluto na ba. O, init pa kaayo. Kinahanglan dili mapasok ang atong simod. Ato tilawan, ako na nang gitilawan. O na. O, luto na. Okay na. O, hapon gipatilaw ang akong anak or nang gipakaon ang akong anak. Yung ko hinay-hinay kang imong retainer basin kuan or braces. Yung ko akong hinay-hinay og ingkib kang imong brace basin mga kuan na mga bugto na gipaspasan naman noon ni og kitkit. So mauna ni ka nice people, naluto ng atong mais. So ako gipangutan ng akong anak ingon man po siya nga lami man sad kuno parehara man gyapon kuno sa dinungag pero masumot pa kun dai kuno ang sinugbang mais kaysa dinungag. O nanawa nag-enjoy na siya og kitkit. Lawa siya nagmain sa iyang ngipon nga narabay braces. Wah. Okay lang gyapon kuno. O tara, nagbitbit na. Okay. O maon na ni guys. Manguri nami kay human nami og sugba naluto na ang atong mais. Maraming salamat sa panunood. Sige, kain-kain na tayo. Bye-bye. See you around.